Maayong utusugbog sa mga nagsunod ng among pagsibiya Martes karon Agosto 18, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Kasagarang parte sa nasod ang makasinati og pag-ulan sugod ugma tungod sa habagat nga mas pakusgon pa sa umaabot nga bagyong Goni samtang intertropical convergence zone makaapekto sa Visayas ug Palawan. Alang sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon karong adlawa, Ania si Sir Alkiblat gikan sa Pag-asa Mactan. Netong kahimtang sa panahon sud sa 24 oras gi-issue ni ganinang alas 5 sa kadlawon balido per broadcast ugma sa alas 5 sa kadlawon. Intertropical Convergence Zone padayong nakaapekto sa Visayas o Palawan. Samtang ganinang alas 10 sa buntag ang nahimutangan sa Typhoon Goni nga iyang international name nga naa pa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility dunay gilayon nga 1,475 kilometers east of Apari, Cagayan. Doon na siya gikusgon nga hangin hadol siyang sentro nga 170 kilometros matagtak na o pag-unos nga dili mo sobra og 205 kilometros matagtak na. Nagalihok sa direksyong kasadpan ang kasadpan sa gikusgon nga 25 kilometros matagtak na. Kung magpabilin ni ang lihok kining maong bagyong Siguni ato ning gipaabot nga mo sulod sa Philippine Area of Responsibility karong mga alauna ug panganlan nato ni siyang Typhoon Ining. Og duna kini siya namutangan sa suod sa 24 oras didtong dapita sa east of Calayan, Cagayan nga dunay gilayon 80-90 kilometros matagtak na. Kining maong bagyong Siguni o igsuodan na sa Philippine Area karong mga sunod nga oras nga ining dunay moderate to heavy nga mga pag-ulan sa suod sa iyang influence area o diametro nga 500 kilometers. Ang Northern Luzon maka-eksperyensya og direktang epekto niini within the next 2 days samtang ang habagat mo epekto sa Palawan o Visayas nga magdalag mga pag-ulan ilabi na sa kasadpang bahay nini lakip na ang Metro Manila sugod sa Thursday hangtod na sa early next week. Sa pagkakaron padayon ta makasinati o mga pagpanagom sa kalangitan dinhi sa Kabisayaan inubanan kini mga panugdog o kilat. Ang hangin kasarangan ngadto na sa kusog nga nagikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan. Ang mohoros sa Mindanao o Visayas ug ang balod sa kabaybayunan kasarangan ngadto na sa usahing pagkabaloron. Mao kadto tong weather update karong adlaw gikan sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas DOST. Alkiblat maayong udto. Pagpatay sa usa ka abogada sa dakbayan sa Mandaue, Cebu gituohang maayong pagkablano base sa nakuhang bag-ong ebidensya sa kapulisan. Unong ka mga tawo ang posibleng adunay kalambigitan sa pagbanhig patay sa abogada nga si Amelie Ocanyada Alegre. Sigon ni Senior Superintendent Mariano Natuel, officer in charge sa Mandaue City Police Office, nga 4 ka mga lalaki ang nakitaan sa CCTV footage sa lugar diin nahitabo ang pagpang-ambush. Matod sa mga witnesses sa panghitabo nga ang maong mga lalaki kadudahan ang mga lihok sa wala pa mahitabo ang krimen. Dugang ni Natuel nga duna na siya impormasyon kabahin sa maong mga sospek apan dili pa siya kabutyag og mga detalye sa pagkakaron. Matod ni Natuel nga padayon daw ang ilang pagsuta kung asa na karon ang mga sospetsado. Subay sa investigasyon nga posibleng ang duha ka mga sospetsado ana nagsakay sa usa ka motor samtang ang laing duha nagtag sa sabog sakay sa ilang mga motor. Mahitungod sa maong setup miingon si Senior Superintendent Natuel nga maayo gyud daw pagkaplano ang pagpatay sa abogada.
Kahinungdumang nahitabo ang pagpang-ambush kang Attorney Alegre niadtong Huwebes sa gabi. Sa niaging semana sa Barangay Luok diin naangol sa ambush si Briscio Bohos ug Antonio Pino kinsa parehong kauban sa abogada sa trabaho. Ning pagbalita, padayon pang giimbestigahan ang kaso diin gisusi sa kapulisan ang anggulo sa annulment ug legal separation sa abogada ug ang hulga sa usa ka empleyado nga gipapahawa sa una. Motibo sa pagpatay sa usa ka kanhi mixed martial arts champion sa Davao, posibleng kalabot sa love triangle. Kini ang kinaway ang katikaran sa kaso ni Ali Brasherie de la Cruz Cali kinsa gipusil patay ni adtong Domingo sa buntag sa wa pa mailing mga armadong lalaki sa Barangay Talomo proper, distrito sa Talomo, Dakbayan sa Davao. Matod sa investigasyon sa Davao City Police Office nga niadtong niaging semana nagpa-blotter ang biktima sa National Bureau of Investigation Davao Region tungod sa mga nadawat niini nga mga hulga sa kinabuhi. Si DCPO Director Vicente Danao Jr. nibutyag nga matod sa report sa NBI Davao, kauban sa biktima dihang nagpa-blotter siya ang usa ka babay kinsa kliyente niya sa Metro Lifestyle Gym. Dugang sa investigasyon nga ang maong babay minyo sa usa ka opisyal sa Army. Sa bahay ni NBI Davao spokesperson Attorney Arcelito Albao, may kumpirmar kini nga nidangup sa ilang buhatan ang biktima ni adtong Huwebes aron magpatala sa hulga sa iyang kinabuhi. Sigon ni Albao nga matod sa biktima, tulo daw ka mga lalaki ang nagsunod-sunod kaniya diin maabot pa kini sa gym nga iyang gitrabahuan. Apan bisan daw kuyog ni Kali ang usa ka babay nga kliyente dihang nagpa-blotter siya, matod ni Albao nga gilimod sa biktima nga aduna sila'y relasyon. Padayon pang gitak sa NBI ang maong babay ug padayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong krimen. Duha ka mga Sugboanon ang nasulod sa top 10 sa successful examinees sa bag-uhay lang gipahigayon nga mining engineering licensure examinations. Nilanding sa top 1 si Reginald Bratilla, usa ka scholar sa usa ka mining company sa Sugbo, sa iyang grado nga 89.60%. Samtang nasud sa top 10 si Kent Chito Marte sa iyang grado nga 86.70%. Sa among pakiginabi kaganina kang Marte, iyang gibutyag nga wala siya magdahom nga masulod siya sa top 10. Ako, honestly, hindi ko nag-expect na mong top ko, pero unbelievable and real. Pagbasa na ko kayo, ako nito na kayo. Ako rin din diyan may sa ginawang man kayo, mupasar din, girawadan ko yung ato. At unreal para dyan ako. And aduna na ba kay mga future plans ug unsa imong mensahe sa mga mo-take sab og mining engineering licensure exams? Siguro work siguro ko sa company na located sa akong lugar, sa Carmen Copper Corporation. Kaya naman siya sa akong lugar, at least na makatabang-tabang sa tuba na ako sa mga lugar. Ang akong motto during the board exam man kay trust in the Lord, through Him you can succeed. Pray lang yun kay sa tamang sa Ginoo, wala yun kay grounded. Hindi ka magrasyan. Then tuon po kay sa may katabang sa Ginoo if wala sa kayo ng tuon or if wakay tuon. Si Ratilia og Marte, puros graduado sa Cebu Institute of Technology University. Mato ni Dr. Evangeline Evangelista, Dean sa CITU College of Engineering, na sila si Ratilia og Marte makadawat og cash incentives gikan sa universidad. Mukabat sa 37 ka mga CITU graduates ang nikuha sa August 2015 board exams ug 29 nila ang nakapasar.
had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit Southmid at sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ang gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Bagong teaser sa One More Chance sequel gipagawas na. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente.
Ang love team nila ni John Lloyd Cruz ug Bea Alonzo andam na sab pakiligon ilang fans. Kini human gi-confirm sa Star Cinema nga ang John Lloyd Bea nga upcoming movie usa ka sequel gyud sa 2007 hit nga One More Chance. Kay numduman nga usa sa mga iconic Filipino films ang One More Chance mahitungod sa iyang bag-ong treatment sa usa ka love story ug sa mga famous lines sa maong salida nga misikat gihapon hangtod karon. Sa YouTube account sa production company nga ABS-CBN Star Cinema, usa ka 4-minute video ang gi-upload kagahapon. Makita sa sinugdanan sa video ang characters nga gikainlaban sa kadaghanan nga sila si Popoy ug Basha. Ang mga eksena nagpakita kang Basha nga may question kung sila pa ba kaha sa umaabot nga mga tuig. Samtang si Popoy mitubag nga bisan pila pa daw ka tuig sila gihapon forever and ever. Kahuman sa mga eksena, makita nga si Popoy ug Basha usa na ka married couple ug aduna sila gilalisan. Di magdugay sa maong argumento, ang karakter ni John Lloyd miingon nga di na siya sigurado kung sakto ba nga nagbalik pa sila. Musamot nga ka-emosyonal sa eksena, dihang nitukar na ang I'll Never Go ni Eric Santos, diin maoy original nga soundtrack sa naunang pelikula. Bago pa nahuman ang maong teaser, makitang nag-story si Popoy ni Basha ug nagakos ang duha. Kung unsa ba gyud ang mahitabo sa love story ni Popoy ug Basha, angay pa ang atangan. Ang upcoming film ubos gihapon sa direksyon ni Cathy Garcia Molina. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Og dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.